ma-high blood, tartaray mo to pa di ospital. Ay, tok paltal. Ay. Baka na isunto pa ng tartaray mo di kuano kwa. Ospital. Namasyal si nanay sa Rojas, Isabela. Hotel, restaurant. Apo. Ulit. Apo. Hotel, restaurant. Apo. Hi everyone, kami si Rojas. Hey. Kanta kami si Rojas. Kini, kadwa ni Best. Hi Best. Nagpudot, Diyos me yung marimar. Hindi ni nanay niya nagpintas. Mio marka. Nanay. Makawan. Kaya ng nanay nga pigilan di kigtot na. Kitain niyo. Hindi na silok-silok si nanay. Tignan niyo. May kami agpasyar dito yung Rojas. Barbaring makasikarod kami ti kwarta. Pau. Ay. Nagpudot? Makasikarte. Ay. Nagpudot bes? Umbet. Makasikarod ti. Nyamot ti. Makasikarod pala. Kawan makasikarte ti lakit ti tao mo. Ano si Carolina? Latag. Nagpudot? Nagpudot kami iti Rojas, simbag pa ijikwa. Ay. Ayo. Ayo. Ay. Madito yun. Nyamot ka pangit. Agawit na no. Handa kahit kanuti kas dyan, nagigil yo. Yorod ngay. Nagpudot, may ko inabay ni nanay. Amo yung kakabsat, nakaturog tatay isuna. Igtutikla ko mga adapuor ng adamo kadwa na ito'y abay na tatay iso nga nariga din may ramraman ti kadwa na makiktot. Ma-high blood, tartaray mo to pa di ospital. Ay, tok paltal. Ay. Baka na isunto pa ng tartaray mo di kuano kwa. Ospital. Tagtagargar? Kasi chachot. Asa kung tagpaypay na ina yung isa. Paypayan niyo mo Paypayan mo to. Ay. Paypayan di pa. Diyan. Oo ba? Nagkakit agpaypay ni nanay ko na eh. Paypayan na. Okay? Kon to lang. Puro kasilatan. Umay ko abayan auto ibabit nga. Kiki ko. Di dali mangigteror yan. Daday! Daddy Mike? Daday! Napigsat ta? Mangigda? Taan Mike? Kapabayin nito, pagpuka-pukaw kami dito. Yahoo! Pagka mangigda kapabayin. Nyang! Wala ka. Itiga, naikulong ka to, di? Naikulong ako. Yun. Pagka nga makarwar, di? Ori ang tayo ikaw. Amin nga. Ay, amin nga natin ko. Ori niya pang pampamayangkan. Ori kikto-kiktuting ka tayo nanay. Kitain Ay, yung mo. Awan mo di maka. Analo ko ba si Mursurutin kung kuna na nag-hindi. Makapasyara mo. Kapasya. Basi nun to tikwa. Papanan may damdama. Napag meriendaan nga ta, barbaring ada agilibre. Agilibre aja kadua mi nga. Kip. Kip. Marunong. Ay. Dakal Kasla. Kasla mo na. Kasla mo na ka no. Ne. Iya ka pa rin. Ne. Ay. Alaka ipag ko aja ay. Anak to kay kaya. Ori ipag mo na. Galawa? Anak ko maginiwa na. Nalawa? Nalawa. Ala? Jai.
Ay, Di ba maditi kas jay nga balbalik sa. madi kano. Ay, Mayat. maya tata. Maday. Maday. Ay. Mayat. Kasla kami lang nakabulos nga baboy nga ana aglang ay. Madi ato. Ay, mas Di ka rin magkasan. pababangan mo. Ay, Lumiti pa aji gugus ko niyo. aw mo aja may piramid ijayo na kaya di kalmano. Ini naman lang sa. Face reveal. Pagkitang biro pa nanay. Detan! Nagdan ko. Sino, Ay, sino? na jibo matang. Nagitiman na ba ako? Ikot. Nay! Pero poso. Susupin nyo kami. Kilo-kilo kami. Hindi ko na nga ito, Nay. Wag ko kumagot ka. Kumukha kayo. Uy, Kumukha ka. bakit ko makagakot pa ako. Meow. Silip ka ta. Oh, ako kung magkapa ako mo. Ah, ngagkuho mo ngang ko. Mga balakang ko. Nga gamog ubang nga ubang. Ah, Joy. ano? Ubing na ta. Adi jacket na. Ubing ka na, adi jacket na daday. Hindi pa Gamog ko. ko, bubaon na. May. Nawan na tayo eh. Ah. Nagkaroon ako ah. Ano na siya yung Sige, talaga. Yan. Lila. Aray. Le, apel start ka na. Kablaawan man na reviewer. Ay. Ay lang. Ay. Ay lang. Ay, ya kay aming mga kapsat ko nga nagurat. Ay. Murap. Kapsat ko nga nagtitinta, nagtuwa ko. Oh. Nabubong ka. Ay. Madi ame bubugin nga. Madi ah. Hanggang git skip ti ads kakabsat ko na. Na. Hanggang git skip ti ads. Buyaan nyo lang ta dali di ba? Kaya mga kuya tilang yapaw. Ay. Tinayaw. Kasi nga buyain daga raod. Ulit. Pamungkik to rin kabalyaw. Pamungkik to rin kabalyaw. Ay, aw. Ay. Ah. Nakatalanan dapat. Ay, Meow ka. meow meow. Oh, oh. Aw aw. Asaw. Lapit. Ay. Usang. Usang. Oh! Kininaw. Ay. Hindi dito naman ang biday. Ay. Nagpangit. Guwapa. Ay. Nagpindas. Mm.